Mga puso, isip apasumpay sa maong atong story ni Maymay Rondina. Karon lang yung hapon, and in fact, gianunsyo na ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan nga naabtan sa og resulta sa swab test nga gikuha ni Yuri sa dihang namatay siya sa usa sa mga local hospital dinhi sa ato. Negatibo ang resulta ni Yuri. Buti pasabot, dili COVID-19 ang nakamatyan sa atong kapuso nga si Yuri. Usbo nato, negatibo ang resulta ni Yuri. Kaya nuluman ni atong miaging adlaw, may nagpa-check up unta si Yuri sa usas mga local hospital din sa Dakbayan, Sugbo, gumikan sa gipamati sa iyang lawas, no? Murag sintomas gihapon sa COVID-19. Apan pag-abot niya sa ospital, nakulap siya kalit o dayon nawad-an og panimuot ug wa na ma-revive sa mga doktor mismo sa maong ospital. O niya, maulag ito nga ang mga paryente mismo, bisan ang inahan ni Yuri, wa makakita sa iyang haya, gumikan kay dunay mando mismo, gikan sa Department of Health, nga ipakremate dayon ang patayng lawas ni Yuri, gumikan kay ilang gipresume nga COVID-19 case. So kagahapon sa hapon, gi-cremate ang patayng lawas ni Yuri, bisan kami ganit diri sa GMA, wa mi makatambong, wa mi makakita sa iyang haya, gumikan kay kalit-kalit lagi ang maong hitabo. Apan karon may gawas ang resulta nga negatibo sa COVID-19 o dili COVID-19 ang nakamatyan sa atong kapuso nga si Yuri. Again, among pasubo ngadto sa pamilya.